Okay mga kabarangay, April 2, second day sa itong bagong oras sa itong programang Talk to Papa. Live na mga kabarangay sa Barangay RT Cebu sa Facebook. Papa Joe Cebu. Papa Joe and Papa Joe. Sa pilain. Handos bira pa ba, Joe, sa imong page? And of course, sa imong page. Yan, ito yung patok na yung RT Jacks. Yan mga kabarangay, ito na may mga pangutan na tawag lang sa 2323749. Or 345-1473. I-text ninyo mga kabarangay sa 0209-6159-850. Pwede po lang itawag sa ito cellphone number 0917-813-4507. And PM lang sa Papa Joe Cebu. Yan. Ano tayo unang caller mga kabarangay? Asam na nga channel, gibutang pabalitoy. Alas 12 po ba, Joe? Okay, aniya na. Ang inyong gihiwat. Tumagang pabalitoy. Kanang Kininiya nga, amen. Kaya natakin yung shopping stick, paminaw matas puntas. Ang DJ nga, daip ganok stick. Ang DJ nga, suki lang kung nami. Pero wagan ni Mito sa laing istasyonan. DJ Almer Live, Poncho. Okay, DJ Almer, oo. Kumusta? Kirigapon, kapanawag ng istasyon. Oo, wala ka kapanawag na to. Iwan naman sa Pastor Brian. Kasi wala nga to? Pa Brian. Si Papa Brian? Kinsa ba na? Si Hinday Gemma? Oh, panas lalagi. O nasaan? Basta mutungan sa ito next week. Alam na. Medyo, nalasa ko eh. Kampanan niyo mo ba dyan? Asa ka na si Hinday Gemma, sunod-sunod na bakasyon na. At sa tujuan, Hong Kong. Inanggar pa ito ng amigo. Panangga ka ito. Siyempre, oo. Gemma ka ito sa hindi patanong. Okay. Ito eh. Oh. Amen. Teka laki dia. Nagkakalaki diyan. Albert, ang tanong. Papa Jo, kung sa dekimenan kong usa ka papay na love sa lalaki. Mao ba? Mundang na ang lalaki og sungi og ingon na kaibgan sa chicks. Kung magsige niya po siya ingon og kaibgan sa dagan chicks, huwag na maibog ni babae. Hindi ka na kung sa mga pailan na Papa Jo, mga kung sa kababay nagkagusto sa lalaki. Magsige tawag, magsige og ka na pamaray. Oray, buat mga babae ron. Yes, Almer, nani ko, namahaw na ka. Oo, wak ka makatuon sa imong dila. Ingon na din. Na siya, oo, naligo na ka. Kaligo ha. Okay, nanimahaw na Ori na din. Oh, tip. Na. Okay. Kanang ika pa magiging ako mga babae nga pumagi. Mo ba? Chikapan mo ba na dagan na ngagi babae nimo? Pero kayo kasoy kayo. Uyab. Wa ka uyab. Well, ay kabala ka dong. May bukas pa. Okay. Ya, maro to mga Jo. Oh. Ingan yung suking tig paminaw. Ang DJ nga kakib ganok tig. DJ Almer live on the mix. Salamat pa Jo. Yan. Salamat sa balita. Masa siya mag-alas 9 bilas. Okay, anyways mga kabarangay, maing buntag sa mga napa sa kadalanan ron na traffic. Grabe traffic ko ba, Joe? Kaganyan buntag pala. Yeah, pero dilitan ng daan, wala may klase. Ay, no, sana. Basta na yung mga traffic light, magtapunog na na. Yan. Labi na og dugay kay release. Yeah. Murag plastic. Hello! Hello. Hi! Hi, Papa Joe. Long time no see. Long time no hear, lover girl. Lover girl, kumusta? Akira, Papa Joe. Yan sa may akong ikalagad mo na kay pangutan na lover girl. Ang laki pangutan na, Papa Joe. Ang tanong! Naku, mama, Papa Joe ba? Kung naman, 67 na siya ang iyang edad niya. Kung Nya? 3 years siya dito nagpuyo sa Bohol. Nya? Niya, ni balhin siya direct puyo sa Cebu niya. Wala,
kanang si tawag ganing magbutar butar bitaw siya. Unya? Ya. Amo siyang gikuan sa kanang Gaduka pa mo ka. Balik ka po to. Senior citizen. Siya o kanang financial bitaw kada. So dili gyud na nimo magwagad. Dili na siya pwede pa yung lover girl kung wala pa nimo mabalhin ang iyahang residential dire. O di pa siya butante dire. Ato jud ka mo claim na pwede ka mo apply na nga sa lugar kung asa tiga asa iyang address. Asa siya nga barangay sa Bohol. Diri man siya, taga-diri man gid siya, Papa Jud. Nya asa man siya narehistro sa pagbutante niya. Oh, Kuan tingali Bohol. tingali pa no. Ato tingali sa siya dito mangayo. O yan, mo lagi, amo punta ba ka nang ipa-transfer na lang Hindi diri. man na ma-transfer kay kinahanglan man na siya nga maparehistro balik. O din, Papa Jud ka nang dili na day siya Wala na may rehistro ron kay ting eleksyon na manapit. O lagi, kanang, kuan Papa Jud ba, dili na day siya pwede mabilong sa kanang makadawat o gana. Dili siya Dili residential pa na, lagi. oo. Oo, okay kung nga na nga pwede na day ka mapuyo di ay mangayo ka balhin-balhin na lang ka every month. Oo, Amo na at- sa naibalis pa Marco. Indot na kayo ron, Papa Jud, kay, ano, ibalik naman ka. Ay, salamat. Hasta mapalit ko ito. Okay. Si Ngawa, Papa Jud, oy, nga wala ka, Papa Jud. Dahil Jud, Ba ilang lagyan na kayo nalipay nga. salamat Sana sa. ko. Sige. Teka, salamat ha. Litoy. Oh, okay, lover girl. Bye. Sige, marto ko Jud. Ingat. Yan. Hello din ni paring Steve J sa Canada. Yan, gahuwa taon to siya nako taon dito. Ano mino na to siya karon pa ba? Oo. Yan. Ako ano, alas 10 sa gabi iron siguro sila hanga to. Alas 10 gabi, alas 11 ba na. Almost. So dito Tingnan mo na. dinner pa ba last night? Yan eh, ngayon siya nga. Ano sa ba? Kung sunod na lang, mga 2 years from now. 2 years from now. Oh, 2 years from now. 2 years from now. 2 years? What ka ba, di ba? What about sa dos pa na? Dahil na siyang signing. Oo. Papa Joe, why man nasa iyo na mo karon? Karon lang ako watch og balik. Mamagingon nga early birds are birds. Early birds catches the early worms. Yan. Ito mga tawo oy, magpisngi. Tawag mo mga kabarangay, 2323749. Doon na tayo kalo sa itong cellphone. Hello? Hello, DJ. Hello, caller. Kani, bago ni. Oo, Kahit bago na ni. to, Papa Joe. Bago ning Saltas Barangay RT kay tawag DJ. Hello, caller. Kinsa ni? Cheska. Ha? Cheska. Cheska, daman ako. Raman Dawe. Ay, uy, Cheska. Akin niya, Pwede mag-request of song ano nga song? kahit ayaw mo na. Ayaw ko na. Ayaw ko talaga. Gusto natin pa ba Joe? Great day ka sa mga friends. Wala pa tayo greetings ha, caller ha. Itanong mo portion pa ta ha. Ayan. Pwede na request. Okay? Okay, caller? I-text na lang color. Oo. Okay. Nag-silent na siya. Hello! Good morning. Good morning! How are you? I'm fine. How about? How about you, Mami D? Yeah. We're not gonna bully you. Because it's the second day pa of our program. Malam mo na. Oo. Mami D, so may mga pangutanan ni mo karon? Nangutalo ano ni daot na kapotensyo. Nanong ni daot ko, grabe kayong hinuktok 1 week. Istadihan gina pag-ayo pa ba Oo, Joe? gastadi ko, katukong ko, way tugtog. Unang ni daot ko, kung ginaga mo daot, kung dia ginawa mo daot, pag tukong mo. Tukong pa ba Joe? Yan, itukong ni mo kay Utong dayon. mukumot kag buhangat sa yuta. Mudugo sa langit.
Okay naman ka, Mami D. Do you like it? Mas maayo na. Mas maayo. At least, wala na mong igsuon sa imong wife. Mao ba? Kamo, sa imong banay, ang samsam mo? Kana. Ako niya ang anak. Ay, nako. Kung magkuyo ka mulit, ay duda ko mura siya imong. Kasi akong husband, 60, mag-61 namang good siya. So, Okay. Nya na tong story ng mong husband. Nya, sa may pangutanan na to karon. Kani dito mo patak na sa akong cellphone. Ama ko yung cellphone nga at isang akong cellphone. Zero lang dito ang number, Papa Jo. One number lang yun daw. Nya among i-recall tawag. Among i-trace yung number. Moingo like, leave your message. Nya kami di ka ano mo, ana ra. Unsa man ni siya? Kung ano siya, private na siya nga. Private na siya sa owner nga to sa network. Wadi ka ibaw ako to ng stock nimo? Bitaw! Awa ko balitay. Oo, uy. Wa ka kabaw nga ako na to nitubag nga, please leave your message. Oh, nag-listen ko. Nag-listen sa message. Tapos siyang ginmessage. Anyway, salamat ha. Okay, nagkasalamat Mami D. Mabuhay ka. Bye. Okay, Papa Joe, pwede makasend. Dire, sa may send mo, gikan ni Ryan Jade. Jade. Yan. Okay tayo. Papa Joe, nalipay ko nga nibalik na ang Talk to Papa. Salamat sa gikan ni Garma Marnie. Yan. Papa Brian, hello. Kumusta, Pops? Nakalitan ka ninyo da? Ay, kalit-kalit ya. Hello, dahil ni Master Joseph o ni Papa Jam Quijano. Yan, padong sila sa open. Yan. Okay ra, dili kayo traffic padong dito. Padang-open na ba dyan? Yeah, padong dili pa. Yan. Ingat mo, drive carefully. Okay. And hi Papa Joe, regards ko from Nihems Puhas. At ani Nihems Puhas day. Galing ni Mama Lendel. Hello! Hello, Pops. Magandang. May buntag mo din, Pops. Kisa ni Pops? Jan, Pops. Jan. Jan! Musta ka dyan? Feeling close. Ansan ka pala? Feeling close. Jan, sa may pangtanong mo, Jan. Pops, ito itong globe number ninyo? O, yatag papalito Mr. Fixer. Ayaw, Papa Joe, di masul stilin niya. Again, ato cellphone number. 0917 0917 813 813, alas 4 na. Pili lang to. O, ya. Nya 45 45. 45. Edad na ko na 2 years ago. 5 mo ba? O, ya. Nya 817 mo to? Kalimutan ko. Atak na mo balik. Ilan din sa may gagawa din nga si Fludor Dolioso din. Yan. Yan si RV. Yan. Diba sa karuhan na di papalitin mauwotang. Again, 0917-813-4507. Yan. 07 din last, Papa Joe. 07 ang laso. Kuha ka to, Brian Jan. Okay na, Pops. Dagang salamat ha. Ingat ka dyan. Bye-bye. Okay, we got 22 minutes after 9 in the morning. Rise and Shine, Metro Cebu. And our friends in Middle East na sa'yo pas buntang ganoon papalitoy. Yan. And usapan niya siya, Papa Joe, ayaw ka na ang mic. Ha? Papalitoy. Ay, ako di ay. Isa angle ka sa camera, oy. Di ginamukha nag-mics papalitoy. Ako na nagitudluan sa Anad na kay ko, anad. Anad. Anyways, mga kabarangay, doon may mga problema diya. I-send na ninyo sa Papa Joe Cebu. Sa Facebook na siya, pwede nyo i-send sa 0296159-850. Yan, sa next line, Papa Joe. Ayaw ninyo ibutang sa comment sa Facebook Live, kaya ka makabantay na. Lamit na bago sa iyong identity. Yan. We'll be back right after a short while. Don't touch that dial. Doon may mga problema diya, pwede nyo itawag mga kabarangay. Kung nagingon nga matag usa na to nagitay problema mga kabarangay. Di na to may bawaan.
nga kuan ba kana pang say may buong na lang kang nganong ako pa man. Di ba? Jojo Choa, alas 12 na day. Yes. Oo. Parang mas dosi, uy. Mano siya di kita, mano siya Unsa man? extreme daylight saving time. Hindi lang non-time Oo. habit, Papa Joe. Early tao 3 hours. Yeah. Sa ato mga kaigsunan diyan doon ay mga daghang reklamo. Always remember mga kabarangay nga ayaw usiki ang inyong mga panahon sa inyong kinabuhi nga magsige ra mo reklamo. Okay. Kaya ang pagreklamo, wa na siya magsulbad sa problema. Mas mo attract pa na siya o mga problema the more ka nga magsige reklamo. Correct. Oo, Papa The Joe. more nga reklamo nga the more problems nga musud nimo. And the more nga matakdan ng ubang mga tao sa imong problema. Correct. So, ayaw buhatan yung kagalingon nga career sa infection. Be a cure. Yeah. Big meaning, ha? Oo, atom yun yung gikuan papalitoy nga di gyud magsige og kanang reklamo ba. Kay samtang gausik-usik ka sa imuhang ginhawa sa sige pang reklamo sa imong kinabuhi. Naay mga tao nasa laing mga lugar nga nahutdan na ginhawa. Ana, may tinon na sa ospital nga na. Oo, Sumo na nais- nga appreciate kung unsay naan ninyo. Kay kung if you keep on comparing your life sa laing mga tao, labi na sila hang kanindot silang kinabuhi. Makalimot ka sa imuha sa nga napay mas ubos pa sa imuha kinabuhi. Mo na. Correct. Mo na nga live more, complain less, more smile, less stress, less hate. Oh, di ba? One more blessings. Sa usa ka problema. Ano tayong problema di papalitoy? Sa to cellphone number na adre, Papa Joe. Text Okay. line, dai. Alright. Ningon si John, no? Arangis, sa di na kong reklamo. Mau yun! Ay, pa na pizza na rin. Anong sa reklamo, Papa Ako Joe? yung reklamo na. Ningon si Papa Don nga, tinod na Paps. Uy, idol na sana ako ni Papa Don! Si Papa, adog ka na nanto ang idol, Papa Joe. Idol Papa Don! Makalimot kasi nga ni mo. Basta may J. Okay. Idols ko na kang Roy Inop. O na problema, papalitoy. Hando sira sa usa ka problema. Morning, Papa Jog. Papa Litoy. Ang akong problema sa bahay ni sa akong bana. Nag-adjust pa kong voice sa morning, no? Medyo bedroom voice. Wow. Masculine voice kay Papa Joe, ha? Live gusto na kung akong gamitin akong bedroom voice mo ba? Makatuka niya kanta sa Shakul. Shakul! Papa doon paborito ka rin yung banda siya. Listen. Okay, balik ka. Sige. Ang problema kabayan sa akong bana nga unsa man akong buhaton nga wa naman siya gusto nako. Di naman siya ginahan nga muli sa balay unya mga bata ray hangupon. Unya ingon siya nga mga bata ra ang iyahang suportahan. Tagaan lang niya og 200 ang semana. Kulang kayo. Saon man ako ni Papa Joe. Tawagan lang ko og Marie nga taga Bohol. Yan. Well, Marie, hinaot pa nga makasend kag balik sa imong Problem? problem. Oo. Og specify nimo dito kaningon mga bana, kasado ba gyud mo? And then if kasado mo, good. Kay dako ka og habol ana, no?
labi na og mahibawaan nimo nga di na siya muli kay na siya ka live-in lain. Ikihag yun na nimo. Mismo Papa Joe para matagam. Hadlok man ka na tag 200 na semana kuwang na. Oh, di ba ikiha na nimo para matagam. Pero what if Papa Joe minus po siya income? Angon sa? Ang yan ba na baron? Minus og income yung bana. Kabaw ka, minus og income yan, nangabit pa, ay, papriso yun mo na. Hindi mo kamahan sila ha? Pinababi. Ay, pagkatuloy-tuloy. Sir Bob. Yan. So, Yan. inga na pagani, ha? Tanawag na, ha? Sabto sige, ninyo. Kung miyong kapapalitoy kay minus og income, kaya di makahatag, ngano mga bit pa man, good. Mauligi, oo. Oo. Minus na kay income, magdubli-dubli pas problema. Yeah. So may nangatun na siya sa safe house. Ikiya ni mo para matagam na, inga na. Libre patanan dito Papa Joe. Libre patanan sa kaon. Mao good. Eh, mga kabarangay, no? Sige. Usahay magod na mo ba mga tao nga sayuno na lang nila ilahang partner ba? Hinga na. Di mo sa tama ka-blame sa tao nga hinga na, no? Because kamundo ang nga i-blame. Nakabitaw to'y i-post si Mama Lynn. Nga ningon siya sa iyang post. Kaya naminaw man niya. Kaya akong basahon, kaya akong manggibutang nga nag-comment. Sige Papa Joe, Oo. kakain sa on sa mana. Ningon siya nga, mas okay na ang maghintay sa tamang panahon kaysa naman masaktan ka paulit-ulit sa maling tao. Kani nga line nga, mas okay kuno nga maghuwat ka sa saktong panahon kaysa masaktan ka sa paulit-ulit na maling tao. Dili na sa panahon. So, Saan na sa tao? saan na ginastaw Papa Joe? Oo, ang problema na sa tao, nana nimo kung ikaw ingani, no? Kasi Ano? choosy kasi ha, oo. Nga paulit-ulit, the same people, same mistakes. So, Yeah, oo. dili ka makingon nga sila they have something in common. There's something in you nga nung biyanta. So, ingana. Ayan. So, muna ako ikasulti sa nimo day, you cannot just blame your husband. Naasad siguro nasa problema ni mo sad kay nganong nainganay mong husband. Ug usa pa, wala siguro nimo kuana kanang pilia ang sakto nga lalaki nga mao'y mahimo nimong bana. Kay pasalangay karong adlaw love kay nimo ug mga adlaw love nimo, you know, it's not about, it's a lifetime commitment samtang buhi pa mo ning kalibutan na. So ang mapiktahan lagi ana kana bitong mga sayop nga mga desisyon ang mga bata. Di ba? Maugid. Ang mga bata, luoy kayo. So, kamusta niya mga amahan, mga inahan, mga minaw mo karon, o kamong mga manag-uyab diha. It's not about experiencing the physical pleasure. Try kayo, oy. Ano na nyo nga, doon na mo'y responsibilidad nga pagka matutuon na niya once nga mugawas na ng bata. Di ba? Siyempre, Pili no? lang natin 200 pesos lang. Just di mo Nga na. Uy, Sige na. So, again, kanay nga na day, kung di na siya muli, kung may 200 na parts na, sigdahin na siya. Kung di mo kasado, maayosad. Kaya it doesn't mean nga doon na kay anak ulay lalaki nga andam nga Mapunit pa. Ayun ang punit. Aun sa di. No, kaya hindi mo basurahan. Oo. That's very degrading. Hindi mo sila basurahan, Papa Joe. You're swallowing your own words now. That's so stereo typing. Type na rin. Mudawat. Okay. Yan na. Yan. So, again, napay mga lalaki nga anda mong tagana nga mudawat. Ayan. Dili kay mo punit. Mao. Change that word, ha? Ay, pagkatoy-toy. Grabe ka. Ay, pagkatoy-toy. Mabitaw na patagam mo ng mga tao kaya nga bitaw. Okay, luoy dyo kayo. The more, wala mo makabantay lagi, balik-baliko na to.
Kani bitaw mga actions nato nga wala bitaw nato planuha. Usan ni siya nga makapahinay paglambo sa tuang nasod. Yeah. Again, ang inyong nabantayan kanang mga balita diha puro sa kurap ug uban pa niyo diha no. Krimen nga natabo About ba, Joe? krimen, about Yeah. drugs and nga na, pero wa niyo malantawi nga usan ni siya sa nakapabira nato ang overpopulation nato nga wa katungha ang uban. Oh, wa na katungha ang uban tungod kay way mga ginikanan nga mopatungha. Way amahan nga niatubang silang mga responsibilidad silang mga anak. So, unsa may mitabo? Oh, syempre. Maundang og eskwela, maabtan sa edad, inig pangitag trabaho, lisod kay pangitag trabaho og dili ka college level or college graduate. Plus, wala pa pleasing personality. Yabo. Stereotyping gikalit. I like you. Ako na magandang advantage pa ba, Joe? Yeah. Pagkat. Pagkatuy-tuy. Oo. Sige. Sige. Anyways, napailan pa na ako na papalitoy. Sige, napailain na rin pa ba, Joe? Ako niya na sana. Ako niya na din. Pagkatuy-tuy gina. Okay, sige mga kabarangay. Sige. Dahil ang tanong din, anong early naman kayo? May nang sayoon para mahuman ang problema sa uman. Diyan na si Melanie Tendero Tison, ingana, dahil na, papalitoy. Hello. Bitaw. Remember, wag na ingon sa ang mga kabataan ko mo na to ang future. And yes, of course, na ay future ang kabataan, pero ang pangutana diha unsa ilahang future? Mao na pa ba, Joe, pangutana? Daghang mang klaseng future. Kung bataan may future, Oo. di na lang tayo manarbaho. Litoy, Papa Joe. future gani nay ugma. Anay ugma di ay. Oo, ikaw abot lang mo ugma. Toy. We'll be right back mga kabarangay. No, chico. Naagi mga pangutana nga itong mga kaigsunan, no? Usahay, mingos lang nga may pasakong damgo kay doon na ikaw ako. Nasa uban sa nga magdamgo yun sila nga mga ideal nga mga tao. And then, makamata sila, makanas lang nga, sus, may bawaan pandamgo pa nga nung wala lang ko ni hamag. Nay nga na, Papa Joe. Nakana, say, bawaan pandamgo pa eh. Katoy-toy. Hello ni Aldrin Loon, thank you so much. Karon ba siya nakapamati na itong balik. Salamat. And ni Carl Dalanon, always good siya present yan. Sige, problem bro siya na may problema din papalit eh. Sa text line, na tayo check na rin pagbalik, Papa Joe. Oh, check yun ha. Ang toro. Pagkatuy-tuy. Okay, sige mga kabarangay. Sige. Romeo Bosa, hello. Unang problema. Handos pira sa usa ka problema. Belated happy birthday sa ni bro Don Uwarno. Naminaw na tataran. Salamat. Sa atong problema mga kabarangay. Shh, lingi dre. Good morning Papa Joe, Papa Litoy, palihog og handos bira sa ako ang problema. Na ako yung Pops niya, 3 months na mi. Katong bago pa nga mong relasyon Pops, magsigi siya og tawag sa akuha. Karon Pops, panagsa na lang siya mo tawag nako. Bisan og naa siya load. Ako siya nga gipangutana Pops kung wala na ba siya ganahin nako. Kapaniyan tubag Pops nga ganahan pa daw. Apan ma-feel na ko Pops nga murag na ay nausab niya. Kay kung dili na ko tawagan Pops, dili kami magkaistoryahanay sa muang. Sa imong paminaw Pops, naa ka ni siya lain. Salamat si Rhea ni.
Ganang mga inga nga sitwasyon papalito eh. Ako mo na maganda pa ba, Joe? Basta mabuhay Yes, pa lang. ingana. Kamaw ka, kanang mga ingana nga relasyon, dili man kami kayo nga tungod kay nabugnaw ang usa ka tao. Makaingon din ka nga doon na siya lain. Correct, oo. Pwede nga nabugnaw ang tao tungod kay natagbaw na siya. Nawad na siya challenge. Labi na nakuha na yung gusto. Wow, sa tanan. Lagi din mo paborito, ha? Ako ka gana usually pa ba, Joe? Pagkatoy-toy. Okay. Hindi ka may ano na doon. Kasi yun na, hinay ang net na to, putol-putol. Bitaw, fiber ng tani. Kanang nga nga relasyon, kanamingon ka nga sa nanguyab pa, sweet kaayo, sa bago pa, maayo kaayo. Wag yun siya kalainan sa eleksyon. Mau ba? Kapit na ba eleksyon? Oo. Di ba, Papa Danny? Sige pa ba, Joe? Oo. Ang kanang relasyon, mura nag-eleksyon. Oh, katapusan lang daan. Relasyon? Eleksyon. Rhyme na rhyme pa ba, Oo, Joe? di ba? Yan. Manguyab pa gani, tanang pa kitang gilas diya, nga tanang pasalig, naagyod na. Samar sa nag-eleksyon. Eleksyon nga po. Oo. Sige. Basta eleksyon na ganay hapit, kanang mga tao nga mulan saray, grabe kayo, murag close na kayo, amigo na kayo. Pero, once nga makalingkod na, makita ni mo nga, uy, di naman ni nga na, di naman din siya mukuan. Pero let me tell you, nga nung doon na siya i-comparison ni nga na, it doesn't mean nga ang usa ka elected officer once nga makalingkod na nausab na siya kaya dili na siya moadto dito unya dili na niya mapatuman ang saad sa ako nag-iingon lagi dili mo na siya pareha gyud na siya manag-uyab. Ang kanang mga manlansar naagid na mga saad na naagid na nila gyud silang kasing-kasing ang pagtabang pero usahay ni gabot na ngadto dili ma-materialize tungod kay dunay mo babaglain nga Konseho. oo kanang mababag nga mga kalaing partido Yan. nga dili ma-push ang project or kuwang sa budget ingana mura sa na siya sa relasyon inig panguyab naata ng mga pasalig inig minyo ay ato namang gawas dito nga di man misura di ay so it doesn't mean nga wa na siya love o wa na siya gusto nga tumanon yung plano doon na lang sa Diyo'y mga babag di ba? Ana, oo. Ug doon na sa Diyo'y uban nga sama sa relasyon nga mahal yun siya sa primero sa kinaa siya gustong makuha. Ayan, pagkatoy-toy. Pagkatoy-toy. So, yan na rin na siya mga kaigsunan. So, iguman, mo reklamo ta. Mawita na nga hapit naman eleksyon karon mo na nga vote wisely. Pila-pila ta balik wa vote wisely. Maulagi, pero mas baluta pa ba, Joe? Si wisely. Sama ra sa dunay manguyab nimo. Ayan. Dunay kay manguyab nimo, choose wisely. Ayan. Dili kay mingon ka nga sa tamang panahon kay sa ato ka sa kanang Paulit-ulit tao na lang, pabalik-balik tao lang. na Oo. Ayan. Sus na mga ingana mga kabarangay, pilian niyo sakto ang tao nga inyong ikarelasyon para inigabot sa panahon wala na mo laing basulon. Yan. Ana. Di ba? Correct. Oo. So, ano na siya, simple na ginay mga pangapangutan na. Okay. Sige, bro, may trumpa o kang Richie, ano? Ako inon si Kuan. Unsa man na pa ba, Papalitoy Joe? ka to sa ugma. Para ugma? Mauba? Oo na ako'y trumpa, oy. Na may trumpas litoy. Oh, kinahanglan ka ng live gid mo sulti. Okay. Ako sa tubagon. Sige. Mga multitasking man ta. Unsa man na si amplifier? Wala sa Wala saan? Van Rayaha. Van Raya pa ba? Van Marina. Van de Diesel. Kapila yung problema ni Papalitoy? Text line, check na ito pagbalik pa ba, Joe? Sige lang kayo check diha. Oo. Hindi mo ba akong checker usahay? Okay. Wala pa dari pa ba, Joe? Okay. Sa katuka ganina about transcript, nag-iisip pasalamat. Jenny, Jean, Jean Dugil, salamat sa papaminaw. Hello? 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 Hello?
Uy, naputol. Okay, sige. Pwede mo tawag sa cellphone o sa itong mga linya ha, kung na may problem ng mga kabarangay. Ayaw na ninyo gilom-lom ang mga problema kaya delikado na siya mga kabarangay. Natin ay problema diri papalitoy sa Sige. tuang Facebook. Handos sira sa usa ka problema. Good morning, Papa Joe o Papa Litoy. Magpahandos biraw ako sa akong problema, Papa Joe, and it's all about sa akong husband. Cook siya sa ka-Italian restaurant. Oh, Italian, eh? Italian. Wow, social Delicioso. Delicioso. Sa among lugar, 4 p.m. to 12 a.m. ang iyang work. Then, Papa Joe, kadlaw na siya makauli. Sometimes gani, Papa Joe, 4 p.m. na. If masuko ko sa iya, Papa Joe, masuko po siya. Wa daw siya gibuhat nga mali. Gastroyanay ra daw sila sa iya mga friends o nag-inom-inom. Akong situation, Papa Joe, na ako'y sa akong situation, Papa Joe, na ba ko'y right nga masuko o magselos? Thank you, Papa Joe, and God bless sa inyo ang programa. I mean, 4 a.m. na siya mauli. Ah, okay. Dili de 4 p.m. Nung tibukan So sa'yo pala pa ba, Joe? At least 4 a.m. Ikaw? Oo. Sako ka anak, sa'yo muli sa mong bata. Dili ba Katoy. pagkakasag. Dahil, inganin ni siya rin, no? Wa man mo gi-state diri, everyday ba? Oo. Mausad pa ba, Joe? Oo. Everyday ba? Or unsa? Imo to tong i-klaro, no? Pero, again, doon na kay katungod, oy, nga mangutana. Nga na, syempre, ma-worried ka, nga dugay siya na uli, labi na sa panahon na to karon nga delikado. So, imo nang katungod ingana. Wasa, kung namino ka karon, isulti ko no dire balik niya kung everyday ba siya ingana. Kay kung everyday, adi na sana siya mao ingana, no? Pero namo yung bagod nga occasional nga dili jud ka balibad sa mga kauban nga. Na kanang siya sa tagamay na. One for the road. Nya, tungod kay malami nagstorya ingana. Oo, di ba? Maugyod pa ba, Joe? Oo. Bay, so may sikreto nimo sa imong pagka-cook, bay, nga may mga kabuto. Naganahan mo tong customer, nga mga Italian. Oo, di ba? Yan, hubog na yung pa na yan. Ako rin kinamot mo. Oo, di ba? Oo, babay ah. Toy-toy. Model lami kay mga pasta, bay. So, kung permi, di na gina siya maayasan. Di mo nang katungod din nga. Okay? Ikaw sa dia, Mr. Economino, kakaroon, paibaw sa mong asawa. Siyempre, Oo. Nga, kuan, nga, napakodri, naungot pa kodri. Maugyod pa ba, Kaya kanimo sa mga lalaki, no? Murag og mga babae, good. Magatigom-tigom kami mga lalaki gani. Nya, naasa ka ng inom-inom, di ginawa na malikayan nga, madugay, gina. Nga na, mastorya, ganun nga na. Labi na, huwag ka nang matama-tama na, kung saan nalay Topic ba? Oo pa ba, Joe? Sahay gani, mga agbay na, pinagbayay. Di ba? Kapagani. Ang hawak pa siyang amigo. Hindi ka bugubog na, hung-hung na niya, hawak na nito. Ini ka, bay, ka mo naminaw, bay. Kaya wala, bay. Ako'y hong-hong niyo, ha? Siya Muta wala na ba, yung nabilit dunggan. palaway, bay. Muta na yung shampoo, bay. Shampoo na, may shampoo. So, ana mo gina mga kabarangay. Yan. So, sabi ni Nadri, hello day sa among kapitan. So, sa mga kapitan sa
Seaman. Seaman Mga day, Papa Joe. Ayan. Oo, pero kapitan ko, nagidali na. Okay, greet me, dito sa New Zealand. Yan, mga seaman ni Demi Paps. Labi na sa mong kapitan nga si Captain Zam. Yan. Minaw rin ni sa Dimdim Refilling Station, Papa Joe, pa-shout out Kauban Juliet, Jose, si Erna, thanks Papa Joe, ikan ni Reds. Di apos barbecuehan, Papa Joe, Minchi, yan. Papabonggi ka. Siyempre, barbecue siya na. Padari po na dari. Oo. Welcome back ba? Malinga ko na napos na pagbalik, Papa Joe, nawaan ng laay. Laya sa gutom mo may guto. Ingon si Ando, duli nga kuyaw kayo ng agbay-agbay. Uy, mahog yun. Hindi gini mo na malikayan papalito yung naagi, mga kuhan yun. Kaya bang mahubog, mausab yun ang timpla mga kabarangay? Maog yun. Oo. Ang laki, mahimo ng lakwi. Lahi magugipikto sa utok manggod kining inom usahay. Nayon ba nga hilumon? Tapos, Papa Joe, May bunga nga hilumon, pero kung makainom, grabe kasabaan. mao ba? Kaya, nasa mga sabaan sa kung plain, pero kung makainom, hilumon. Yan nasa dyan yung mga tao nga hilumon, nga kung makainom, mabright. Mao ba? Oo. Okay, nahubog ko ron, Papa Joe. Nasa dyan yung mga uban nga makainom nga mausap na ba? Inom na, bay, kabababay. Diyan na, bay. Sa ato, bay, pobre kita ba, nga na. Yeah, ikabot ang pila ka shots, nagkana kay shots, nga na. Diba, Bob, you know. Gawas ng inili. As a matter of fact, you know, my life ridicules me too much. All I wanted is just to have a simple and modest life, but you know, I cannot really deny it that I envy you because of your success. You know, I wanted to be like you. Tagay pa ba? Tagay pa. Yeah, okay, give me a shot. Right. I really wanted to be with you. You know that? Yeah, I'm having a good time now. You know, sharing and chatting with you guys. You know, wow. I'm gonna miss this. You know. Wow. Howdy, cowboy. You look more like a cow than a boy. So, as you were saying, what was that? Bloody. Magkausap na yun ang accent mo. Bumungga kayo. Wala. Magkausap na yan. Huwag mo na litra, Papa Joe. Well, I think this is too much and I gotta go. It's got a hot day right now, right here. Where we're staying, we gotta go back there, hit the road. Yeah, come on, man. Oh yeah, pagkatoy-toy. Pagkatoy-toy rin ang madugan. Kaya nagtiplada na. Sabi ba ba? Handos sira sa usa ka problema. Ate Malikos, DJ Almer, hubutan. DJ Almer on the mix. Ay, gusto ni Maria Papa Joe. Parayon niya pong kamo ng paminaw. Dili lang sa. Sumirunong istasyon ang Barangay RT 99.5 Dinduta. Dili niya pong yung talking kick paminaw matagod to. Ang DJ nga gukdunon og mga chicks. Almer on the mix. Sorry sa mga naliot ko na nasa gipan. Oy, wa man ko mawa kuno DJ Almer, ikaw ba pataka lang? Wala ko nooy. Wala ko mawa, oy, ikaw ba? Maog yun. O, dito yung ano ba? Kasi mo gingong kanina, nga wala dito. Hindi mo kang bulti. Kasi katong DJ na sikas. Oh. But-buot Wala. ay. Wala mo. Wala naman sinibig mo. Wala mo tingko din. Kasyon mo ko ikaw ba? Okay, masay. Di bakasyon to. Naa dito uing. Kapatid ng gabi. Okay, yeah. DJ Almer, sa may pangutanan mo. Pare lang pamino sa amo. Papadyo, kini bang... Ako, radyo rin gamay papadyo nga. Sergeable ba?
Naka-radyo Yeah. rechargeable niya. Yung i-charge na ko ng 8 hours bitaw. Okay, rechargeable man. Yung Papa Joe, nagkuha na ko sa battery kay init man kayo. Okay ra ba na siya, Papa Joe? Ha? Siya na ang battery pa pag ikap na ko siyang battery, init kayo. Niinit. Niandar pa magka. Niandar pa. Niandar siya pero noon sunog. Hindi mo ako sunod. O mga moso. Wala man. Oo, sunod. Di ba? Init pa kayo, di pa kasi ko yung buto, no? Wala niya kita. Huwag magkakadungong ni Buto. Awa noon. Wala. Okay na. Hindi ka nang Tikim daw. normal na siya, Papa Joe. Ha? Normal na siya. Nitingog magka. Tingko po. Ako si normal na. Alam niyo, utan, alam mo kay basig mo buto ba? Ditumbag na sa ko. Tan? Ditumbag na sa ko. Ayan. Oo. Oo. Say, kuya ro pa na ro ka nang na sunog ito. Mao gyud kuya sunog. Oo. I-charge ni mo humol sa tubig. Tungol to. Ako ba? Init. Oo. Ayan. Ya, wala ta mga og. Daghang salamat og. Yan yung suking tig paminaw. Ang DJ nga gipangita sa mga chick. DJ Almer on the mix. Salamat Papa Joe. Okay, 2323749 mga kabarangay. And 0. Tulo ka na yung 6159850 kung mo text mo mga kabarangay. Itong cellphone number pa ulit tayo. Yan, the cellphone number pa, Joe. 0917-813-4507. Line caller sa itong cellphone. Hello! Hello. Hi! Hi! Hi, sir. Hi, kisan eh? Hello from Rigo City. Surigao? Surigao ba ito na yun? Waya ka pa paniod to? Oo. Nagano, sir, first time na ako nagtitawag. Waya pa ka paniod to pa? Kaya pa rin siya, wala sa daan. Pasudan? Awaya na sa daw. Asa na sa Surigao inyo? San Francisco. Aba, California. Okay. So, nakaipangutan na. Waya daw. Daan, hindi. Okay, ang tanong. Kuhaan ka na, nanong nga tong best friend. Best, minimum po na to. Nganong atong best friend Best, minimum po na to. tungod kay ma-convert nimo into the opposite feeling sa imong best friend tungod kay nadismaya ka sa imong mga pagsalig ba. So tanan nimong kalagot is still love, nasakitan lang jud ka kay di ka kaako ba nga mabuhat niya nimo sa inyohang ka-close o sa kailanan niyo sa tagsa-tagsa nga na mo na nga kuha yun na siya 360 ang pagtuyok sa imong pagbati ana. Pero actually love gyud pa na nimo ang imong best friend. Naglagot lang ka. Kaya mo naging the more you hate, the more you love. Because if you don't love that person, you will not establish hate. You will not waste time to hate that person if that person doesn't have any value at all. Di ba? Anak lang. Oo. So ano na siya? So, Parang wala may isipiritaan. Tapos sa Surigao, wala yun sa? diskusyon. Wala diskusyon? Kanan kon ba kay kanan signal, hinay ba, biraw. Mo ba? Sige lang, patas ila ng antena di maabot na di sa Surigao. Basi ka baktas pa signal sa butuan. Baktas pa di ay. Kailangan sa diskusyon dito, dagan mga kuan, pa-promo. Kailangan kami maka-intrake, parang litan dyan na yung mga maghuyog, yung mga makahuyog. Ay, wala tayo promo lang sa adari. Yung sabi kita, tutubag lang ta. Okay. Dahil salamat ha. Dapat DJ, magbot ang taon na sunod. Ay, magpatukod na diya. Kuhan, L-Track Station. Pon. Salamat sa DJ, salamat. Okay, bye. Yan. Okay. Patod pa ni Dunya Kikay about sa best friend relationship nga mag-away. The best friend can be your best enemy because sometimes too much familiarity breeds contempt, man good Papa Joe. Oh, tinod na Papa Joe. Yan. What is contempt? Contempt, di ba, Paulo?
Paulo contempt. Isis ka sa O sige, isiskan. Wala pa. Asaan? O kanin mag-resolve ka ba, Joe? Kani? Oo. Oo, yan. Ayan, isiskan. Oh, yan. Okay, like caller, babalik tayo. Sige, na naman. Ha? Oh, sige, like caller sa. Sige, okay na ba, Joe? Hello! No, Pab. Hello, hi! So, tala na ko to. Kising ani mo. Eh, Uy, Uy, naputol. naputol. Sayang. Tagat ko siya, bro. Si Roy Inot, Livio, kani siya, pagkatuloy-tuloy sa dani. Nana siya. Elisi, das litoy Paps. Kay morning joke. Morning joke. Morning ng tawron. Ilisan, tanig-lisin ni Roy. Mabitaw nga, gibali ni siya bunta kay pag morning na yung joke. Toy-toy, Roy. Ay, nago. Sa tinood yun ang morning joke, di ba palito? Okay, nahingi pa na ka rin, oh. Problem ni Papalitoy, karoon lang tataod, no? Sige, Papa Joe. Gipadaan na yung through Barangay RT. Ayan, sige. Yan, okay. Hello! Good afternoon. No. Good morning. Sorry. Papa Joe. Mami T! May chance ba yun nga magkatandi mong super bomb nga super Super Bob? gassy? Super Bob. Yes, si Super Bob ug ikaw. Ah, Super Bob. Father, because Oo. every early morning, mamino, mayroon akong father and niya. So, dana siya nga, nabak na chance nga makatandim daw mong duha. Well, kabaga, Jules, ning kalibutan na, walay imposible. So, pwede. Punta ka bawa na. Ay, sige, ulaton na muna. Oo, play that papa ni mo. He's already 85 years old. 80. Sila, 85. Yes. Oh, kasi mga 10 years from now. Sige, I know, makaabot daw siya, anak. Ha? Ayan nga. Ay, mga choy-choy. Oh, grabe di siya gaano bunggan na medyo. Grabe, walay gamayng taksikas makadunggi hapon. No ba? Oh, maganda mag-video yung papa. Ambot lang, kay dugay naman siyang single. Okay. Okay, Sige. so that's it. Salamat ha, Mami D. Bye! Okay. Hoy, mga kabarangay, sa nangutana sa Nigawa sa Tuwang Swertres karon mga kabarangay. Mao ni siyang resulta karon alas 11 mga kabarangay. 11 draw. Ayan. Yan. Sana. Tara, Papa Joe. Happy to, papalitoy ka ganina, no? Pamilya ng pingog, no? Di ba niya na ako kanina papalitoy? Ganina ang alas 9. Kay? 108. Ayan. Oo. Sus, ligas ang pag-yun, Papa Joe. Ligas lang gamay. Steeler nga 108. Ay, di gawas ka nun kay 107. Sayang, giligasan din, Papa Joe. Okay, so plus or minus mo naman yan. Nakabait ako si Queen Town ta. Hi, Mama D. Walagi ko kita ni mo pag book launching ni Papa Joe. Naata siya dito. Nagpahipi lang siya. Ganito daw dahil. Inasan nga pala na makados ng Lodi promo, mga kabarangay. Good morning, Papa Joe from Sherlyn, Cananayan. Thank you so much for watching and listening. O ni JC Cortesiano. Hello! Uy, naputol. Science, plants, and animals. Mga misis, kumusta naman diyan? Nakaluto na mo? Yan. Sige, ang ubat ng mga misis na ron na mapakaligo. Dito rin Papa Joe. Oo, okay. Galigo pa sila mga anak. Or gikan pa ng laba, Papa Joe. Ha? Gikan pa ng laba. Mga good. Oo. So again, sa itong mga ka-action, papalitoy sa mga baguhan ni Papalitoy ngayon mong ikuhan. Kanina? Ha? Kanina pa sila? Okay, line caller, Papalitoy.
Hello? Uy, naputol. Yan, sandali mo. Okay, sige, ito rin ininayan rin mga kabarangay. Balik pa, balik tao pa palitoy. Sige, Papa Jong. Hello? Hello? Hello, Papa Joe. Hi, naputol do kagina. Kisa ni? Jet. Jed, ang tanong, Jed. So, ba sila ng kanta kanang amplifier ba? Amplifier, kano may mga amplifier niyo? Gikan sa kanang bapol. Amplifier kagi ka sa Papos, active siguro nga ipasabot. Nga naman? So, kanang muting ang bapol sa bandang. Di na matingong imong Papos. Na-player. Nakuan pa ba dito na full volume ba? So basin og tanawa lang, i-check lang. Daghan man na kanadong no, pwede na putol ang wire ana pag vibrate pag ayo kay gi-full mo volume. Or, Nasunog. pwede Papa Ang Jong. mga transistor ana, ngainit na, full volume, tinga na. Ni-protect ang relay. So dado na ginan mo technician. Ipayo na ginan mo. Really? Yan. Bata ka ba? It could be a relay, pwede nasunog ng mga transistor, kung pa panadiya resistor. Basta na ito. Basta Tor? So ipadala ato naman ng technician. Oo. Oo. Hindi ba? Salamat. Oo, yan. Ano na technician nga Papas Pisa. Para siya na kang bawas baliw ito. Balik ka nito magbuba. Pagayo eh. Oo. Anyways, mga kapatid, we'll be right back sa itong pagbalik papalitoy kay ang atong Andos Bira Porsche. Andos Bira. Diri lang sa Barangay RT 99.5 Minduta Andos Bira sa usa ka problema. to both of you, and just please hide my identity and thank you. I'm one of the victim of this foolish guy. I don't really know kung buang bigod ni siya or nagpa-buang-buang lang para makalusot sa mga posibleng may tabo. This happened earlier. Niyadtog kog tindahan kay nako'y gipalit para sa eskwelahan. O nakita ni nako siyang tawhanan na nga og tawagan lang siya sa pangan nga Raymark, also known as Makoy. Di lang ko ibasa na nga family name ha, kaya wala pa may kaso. Sige Or Papa sa Jong. basta taga Kamutis ni siya. Kani tawahan ni kalit lang yun ni siya og tagad nako. Yan. Kaya maon din ako basta nga ang family name og ang lugar nga sakto dai because nagila-ila ra magud mo. So, pwede mang-alias ang tao, di ba? Pwede. Yan. To be fair also. Kanitawanan ni kalit lang yun ni siya og tagad nako dito sa tindahan og niyana pa siya nga, "Hi, my friend. I was about to laugh when he pinched my boobs." What? Katoy. Yes. He really did in front of few people. Ugwa ko na makak sa akong giingon kay namay CCTV ang store nga akong giatuan. Dagan na og nireklamo ana niya pero muana man lang sad ang mga pulis nga wa daw kunoy daganan kay buang man. Buang ang among itawag niya kay buang man daw ni siya sa Shabu. Pero I wonder nga nang dili ni nila ipa-medical kung tinuod bang ganit ni siya ganit ni siya nga nabuang. Tuwa siya, nabuang to siya. Yan. Yan ang gipadaan ni Mystery nga gi-forward na ako. Siya, swear Mystery, daghan na kayo siya, nagabyado diri, usan ako og akong uyab nga kababata niya since then. Ug nikalit lang siya og ingon ana. Usahay mag-drive na siya og motor og magdaladala siya og kutsilyo. So may angay akong buhaton na para lang yun mahipos na siya. That's not easy for me nga gingon ato lang ko niya. Wow kayo to sa akong part. Ultimo iyahang ginikanan gipasumban lang ang binuhatan sa ilang anak. Hope ninyo ko matabangan ani nga akong problema. God bless. O yan.
But the problem is that wa man niya gisulti asa ni siyang lugar. Ang iya lang gikuan Peace. taga Camotes, Yeah, no. Camotes. Yan. Ningon siya diri nga taga Camotes. So ang lalaki, so I presume nga ang nagpadaan ning suwata kang mystery is taga Camotes. O sa Camotes ni siya nitabo. Kinalagyan niya pa sa kaano, klaro nga kaso. Ingana, day. Okay? Usa pa, ireklamo ng mga pulis kung di mga na sa inyo gani o asa mga lugar nga dili mo dakop ani niya tungod sa gibuhat ana. Kaya siya nang hikap ng private parts. Nya what if kung pasigdaran niya mo tripping na siya diya magdadanag kutsilyo o pang-rape no rin ng mga ubang babae diha. Di, ulahin na kay tanan. So, kung naminaw ka karon da ani day, palihog ko og send. Kung dito kang kamisteri ni Sen, ipasend para masend niya diri na dali. Asa ang eksaktong lugar? So, kinahanglan na aksyonan ka. Oo, para matawag na siya ang atensyon sa mga otoridad diha. Nga dili na siya pwede nga inganaon lang nga tungod kay buang way daganan. Kung mauna magpabombuang lasag ko. Buang nga goods. Pagkatoy-toy. Kung asa mo na lugar Okay. o man gibutang sagod ni Rodrigo. Basta ang lalaki dili lang ko butangan ang ngaan, ang apelyido, pero taga Camotes ni siya, basta sa Camotes gud ni siya. Ay, tabo pa ba, Joe? Oo. Unya ang iyahangan ani niya naa na siya mga alias Raymark, unya Makoy, nga taga kuan no? Poblasyon puro Camotes, Cebu. Kung naamang ganin din na minaw taga Camotes, labi na sa mga otoridad diya, sir, kung na mo reklamo ninyo ingana, sir, siguro mas may nang tagaan nagpagtagad ingana kay delikado na kay usa. Kung naapa ni siya kuan, naapa ni siya kanang naan siya di prinsya sa iyahang pangisip. Nganong gi-allow man ninyo nga mag-drive na og motor? Motor. Anya gada pag hait. Oo, sa mga ginikanan ana nga naminaw diha. Yan. So, ayaw ninyo guwata nga dunay mahitabo sa inyohang mga kanang silingan nyo di sa Camotes nga duulan ni tawhana. Or sa iyaha mismo pa ba, Joe? Oo, or siya mismo madisgrasya o tungod sa kalagot sa mga tao nga di nyo aksyonan di labi na sa mga ginikanan, dili na ninyo tarungon og kanang badlong inyong anak nga ingana o di nyo isurrender kinabuang mo kuno na sana daot mo kuno na sa drogas base na noon og kuan no makita na niya tikay ang na lang na. Unya, okay. kung matikay ang nasimba ko, manawag din tadayon og bisan nasa na lang nga mga ahensya nga makatabang. Para pag-imbestigar. Oo, pero kung kana dili na niyo badlongon, dili na niyo ipuson, sir, kung kana dili na niyo pa sa kakaso kanang kuyon na og siya makabuhat og dautan. Pwede kaayo. Di ba? Unay kabuhat og dautan ana dili ba na nga may ka-play insanity. Ingana kay nganong gi-allow na niyo nga pasigdaan na yan magdadapag kutsilyo. Pero kana storya pa lang na. So, kung naminaw ka karonday, aksyonin ninyo, ikiha ninyo. Kung mingon sila nga kuan, ikiha gyapon ninyo. Pasagaan ninyo hantod nga makaproduce ka bugado nga makapabatuod niya. Di man kinalamihon nga kuan, mingon nga nalisuan ang tao. Nalisuan nga. Ano gina-action pa ba, Joe? Oo, namang mga tao di ka video tawag na nung nalisuan. Ay, lahi man na naliso pa ba, Joe? Kung ingana gani, sumo na siya ang pasabot nimo nga ikiha gyud na ninyo. Kay total kung gusto gyud ninyo ikiha, mangita mo gyud ng depensa na og kuan, abogado. Abogado, syempre. Oh, para i-prove nila nga na lisuan sa pangisip. And then kung ma-prove nila nga nalisuan sa pangisip, di at least ipuso na nila, ibutan na nila sa psychiatric ward, sa mental hospital. Yan. Kay
Nabuang naman ka din na di isipos na niyo delikado magdadanag kutsilyo, magdadanag motor makadisgrasya na. Di ba? Kuya, pag i-admit nila dito, Papa Joe, magdapog helmet. Ay, pagkat. Limita, inganar na siya. Okay. Usay man good, mangita tag action ato ipa media ingana. Whereas ikaw mismo nga reklamante dun na medyo kay katungod. Okay? Sige. And at least ma-orient and ma-educate na ang mga otoridad nga nagingon nimo diha sa inyo ha kung asam ganin na dyan nga ningon nga pildi kay buang mo nagingon diha nga chip what if kung kamoy duslakan na diha mismo mingon lang ka nga asa buhang pagkatoy-toy. Diba? Yeah. At least kung inyo ng pasagkag kaso, may bawang gano'n siya nga nalisod siya ng pangutok, so ibutang yun siya sa saktong lugar. Matagad pagtagad, Papa Joe. Oo. Ayan. Yan, okay? I hope nga nakadungog ka diya day, ha? Lisod ka na yung anak papalitoy. Yan. Hello? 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 Papa Joe, Oh, may buntag mo diha. may buntag, sugbo. Kaya to dong. May buntag po, may buntag sa tanong mga naminaw. So may, ako may ilagad ni mo? Kanang na lang ko i-share nga problem ba? Gamay. Okay, sige, kasi may nga ni mo. Si Bernie. Bernie, so may problema ni mo dong. Kabahin sa kuyab. Ano naman? So, ano yung magod ni? Pero wait Brad, tag-mute sa Brad, kaya taba yung background, Brad. Sige na Brad, kanungog kami ni mo Brad, kay nahorot na itong oras Brad. Sige Brad. Okay, ano yung magod ni, no? So, sa kuang uyab ba, kada hapon, sa kuang time nga dili ko busy, gananta ko nga mapawag niya. Niya, gitawagan ta sa kuang amigo niya. Naminaw ko sa pika cellphone nila nga nastoryahan ay so ditogan ang babae nga to sa yaha nga love daw niya ako ang friend. So sila ang nag-uyab. Pila naman sa mo kabuhan na ng imuhang uyabay? Mag 1 year na karong May. Niya to siya nahigugma sa iyahang friend. Nitugan siya sa... Wasa siya mahadlok no nga pwede manambi ang imong amigo sa mo ha? Nagmonitor man ko nila gahapon kay duha makabog cellphone niya. Bali ang usa pod ka amigo nako natabang nako nga makahibaw ko sa matuod nga uyab sa sila sa usa sa dako ka amigo kay ang usa sa dako ka amigo kay loyal man kay sa ko ay Chef Digala. Oh, abinaw uyab sa nimo. Okay, nya karon. So karon nga gusto lang ko may baw ko nung saan nga akong buhaton kung ako pa ba niyong padayon nun o ako Dili na. Kay insulto ana wala na. You know, you have to face the fact nga dili siya tarong diha nimo. Oh, so ang imong buhaton nimo diha is that you have to move on. O ang imong amigo sad, you have to kuan sad. Muli kay kasi mong amigo kay kung amigo pa mo tinuod, dili niya patulan ng imong uyab. Mingon ta siya nga ayaw amigo na ko na. Ayaw dito mag-uyab pero kuan na bi. Try lang. Wala din akong ingon kaya nga naman ka sa uyab yang anong dili man yang uyab yang itawagan nga ako pa man ting uyab yang ilang ilagtan. Tungod kay gusto niya nga happy man paibaw. kami sa among relasyon. Wala na dili na ka-happy. Nakita siya nimo na konsensya na siguro siya nga dili maayo ang binuhatan sa imong uyab. So karon nakabaw na ka as early as now. Iyaham sa ng privilege dong. Iyaham ng pribilehiyo nga mangita og laing lalaki, di pa mamuba nag-asawa nga mauyunan gud niya. Pero nakabati lang kay wala kanya buwagi og tarong. Hinga na. So karon ayaw na nabayhan na. Undangin na lang na. Sana na lang siguro no. Pero usahay sad, imo sa pangutanon nimong kaugalingon ug wa ba sad kay pagkuwang sad. Kay basin na kay pagkuwang mao na nga na siya. Okay? Sige Papa Joe. Daghang salamat, Brad. Bye. Salamat. Okay. Bye. Brad Litoy. Brada, Papa Joe. Ay, pagkatoy. Wala igong panahon mga kabarangay.